Mayong udto hapon kaninyong tanan. Nya, ani ako karon sa nowhere to be found. Wa ko kay bawag asa ko. Kay padung ko mamista sa akong barkada, wala wa magud asa na nilang bahay. Uy, tanawa ra gud daw. Uy, padung naman yung udto. Uy, so naman hapon padung na hapon ko katuod sa bahay sa classmate. Uy, tabi po, tabi po. Asa naman sila? Uy, ginoo ko. Uy, wa man pa signal ni dapita sa man na pag-text nila. Asa naman ilang bahay? Hala, abya siya gikawa sa naman ta. Uy, ginoo ko mo jud ni. Mo jud ni kuan sa mga tawo laagan lagi ba? Mga agan, mga wika uns ila bitaw. Na, ikawa na ta ani asa na ta mga makas ani man may bahay ani. Uy, kasan-saan na ta ani. Maghubo na ka ko no. Mamali na lang siguro kung sinina ani. Uy, ginoo ko di na ko kaulis pa. Kay ko mamor, ba jud ko na lang hin. Uy, di ko ba naman jud ko ani. Uy, hapit naman mo hapon. Uy, ginoo ko.